Kini nga pangutana nagikanik kang Sir Rolando Rabe. Di na post din ni sa to ang comment section ni adtong February 2, 2021. So ang atong tubag sa maong pangutana kung si katungdanan ni Fernando de Magallanes sa simbahan Katolika, ang atong tubag mao nga ang maong explorer, Portuguese explorer si Fernando de Magallanes o si Ferdinand Magellan, dili siya pari ni usa ka misyonerong Katoliko. Kung dili usa lang siya ka gitawag og matinud-anong debotong Katoliko. Subot pasabot wala siya kining bahin or wala si katungdanan na gihuptan diha sa hierarkiya sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Apan kung mingon tag usa siya ka debotong Katoliko, ang buti pasabot ang iyahang gitawag og pagtuo ug ang iyahang mga gawi iyang gisubay sa doktrina nga gitudlo sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga mauning Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Bisan kinsa nga naay mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa ug mapaningkamuto nato ng matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika sa kasaysayan ug sa Biblia.